sa pinikatapong tanawon na bidayang-dayanan sa maanindog ng mga bato o sa mga gasa na bihalag na sa Diyos. Unya mingon si Jesus, kinigtanan at ipaninyong apan maabot ang panahon na walay bisan sa kabato na magpabilin sa inyong tangan ni Inay, ang tanan kung pagod kayo. Magtutudlo ang mga sila. Pero sa maging may tabo, kung sa man ang ilanan na magpaila na maabot na ang panahon na kinimatuman, si Jesus ito, pagbantay ka mo kung ayaw ng palimutan, kay daghan mo anin sa akong ngalan na mag-ingon, ako maubang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila kauhin. Ayaw mo kahadlok kung makalubog ka o mga gubat o mga kabubot, kay kini mga butana kinahanglan na may tawag gayon paguna, apan wala kini magpasabot, maduol na ang katapusan. Di padayon sila pag-ingon. Ang usang nasod, makikubag sa laing nasod, ug ang usang gingharian, musulong sa laing gingharian. May tabuon niya ang makalinisan ng mga linog, gutom ug kamatay. Kamatay sa tanang gabi. Ingon man ang makakadlok ng mga butang ug ang mga dagkong inhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa may tabo kini mga butang, dakpon kamo og ipuson. Kanaron ka mo sa mga sinagoga o bilang buko. Ugdan mo ang banat sa mga hari sa mga unuan ng galakot. Maupong na kiniyangin kayo na makasangyaw mo sa maayong balita. Sa dili pa kinumahitabo, usaha ang mga una at hindi ka mo mabalaka, umusa ang inyong magpanalikod ng inyong kaugalingon. Kaya tagan ka mong iksusulti o kaalam na walay usa sa inyong mga kaaway o mga tubag o mga panghimaka. Buhian ka mong disandali sa inyong mga ginikanan at mga iksuon. Ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, kung patyo nila ang ikinakan ninyo. Magdumog ka ninyo ang tanan, dumog ka na ako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabiling ka mo nga malikod, kay niining paagiha, haluwas ka. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong tuig 79. So bilang ang tuig ang nilaban? 2013 minus 79. So mga 1,934 years ago, sa usa ka lugar sa Pompeii, sa Italia, sa Roma, bibugong ang bulkan ng Mount Vesuvius. So nalubog ang tibuok syudad sa Pompeii ug natabunan sa lahar na 18 feet kahabugan. Milaway ang daghang mga tubig. Gikalon sa mga archaeologists o mga scientists ang maong syudad. Ug tuod man, nakaplagan nila ang syudad sa Pompeii, mauray forma, ug tungod kay daghang mga tao ang nangalubong na ang mga areas nga halo, kanang bakante, no, na ang mga areas nga halo na ang forma sa lahar. Kay kung lutaw na, nagpumuniyuta, nahanaw na ang tao, hindi mo sa kabog, so ang nabilin ang forma sa tao. Okay? Kung gusto sa mga scientists na subayon kung unsa diri exact position sa forma sa mga tao sa takna yun na naigog sila sa gamukal na lahat. So sa ilang gibuhat, ilang pagtakpan o plaster cast or plaster of Paris ang mga piling sa Gallows Pieces. Kung dito, adunay mga makatando o makabagbagdamdamin ng mga nakaplagan. Kay pagkaugas ng mga plaster,
usa sa mga nakaplagan nila, mao ang usa ka posible usa ka inahan na nagdakos sa iyang anak. Ug ang mas makapakumot sa kasing-kasing kini, nakaplagan nila ang usa ka security guard na stand straight gihapon na nagbantay sa gate. Imagine, gasaka na ang init na lahat sa iyang lawas, stand straight gihapon siya nagbantay sa balay ng isalig kanila. Ug ikatulo, aduna po sila'y nakaplagan na tao nga naay espada sa kamot nga nagtulog og 5 ka tawo. Ug sa ilang tapad adunay mga gold o mga silver na mga gamit. Posible kung ako i-analyze sa dihang nagkabubot na ang mga tao nga sa katloban, galutin na, kinawatay na. Katong 5, posible isulay og kawat sa mga gold o silver. Ug katong tao nga gabit ng espada, posible nga iyang ipamatay ang 5 nga namintaha gihapon bisan anaa sa bingit ng kamatayan. Mga igsoon na ako igipaambing inyong may istorya. Tungkol kining usa sa nasulat sa Ebanghelyo, kumun kaayo nakapahandlog nato. Giingon sa Ebanghelyo, ingon si Jesus, mahitabuon niya ang makalilisang ng mga linog, gutom ug kamatay sa tanang damit, ingon man ang mga gubat, ug ang mga makahandlog ng mga butang ug ang mga dagkong ilahanan gikan sa langit. And what do you notice? Basta dati, kung naan mga dagkong kakalaman, sama sa naitabok na linog, baguhay lamang sa Bohol o sa Cebu, guba sa Zamboanga, Baguio sa Tacloban, madunggan din nato, sus. Mga timaihan na gilpini, nahapit na gilmatako sa kalibutan. Kung daghanan ng hatlo, mga igsuon, sama sa bulkan Mount Vesuvius, muabot ang adlaw sa Ginoo noong kalit lang po. Pero ano sa? Ganun na may maakon na year 2012. Ganun na may maakon na year 2000. Kanusa, wala ka kabalo, walay na kabalo. Only God knows when. No. Magpalalong ka sa ating pagkakristohano. Kita ba na magsusunod ni Kristo? Ang pamutana, ang ibagitang handog. Kita na wala yung biyai sa Diyos, sugat pa sa una, ang ibagitang handog. Nanong ako magpupunta ng mga katalagman o mga salida na mupapas sa atong paglaon. No. Hindi tayo mahadlok. In fact, kung kita sumusunod ni Kristo, din putuo ta sa iyang gingon na ang pagtapos sa kalibutan, dili katapusan sa kinabuhi, kundi bagong kinabuhi. Transformation, glory, ang may batang mahadlok. Dili. Ang may natong ikalipay, ibubalik na din siya. Pero ganyan, nganong talawan ka basta kakalagman na, kaya kung posibilidad, nganong nakahandog ka, ay siguro dili mataan ka. Ini ang ismutan ron, ang atong pagkaandam. Muna mamuntan ako, kung muabot ang kamatayon, o kung muabot ang Ginoo diha sa katapusan sa kalibutan, di ba nito mo ganyan, kalim lang, walay may kabalo, kung muabot ang kamatayon sa imuha, o kung muabot ang Ginoo sa katapusan sa kalibutan, makaplagan ba kita nga sama sa inahan, nga nagapos sa iyang anak sa katapusan ni gayon na nakabati ka o I love you sa iyang mahal sa kinabuhi? Makaplagan ba kita nga sama sa tao na nagdalaw ng espada, na nagtindog sa mga walay biling ng mga bulawan o nagtulog sa mga kawatan? O makaplagan mo na nagagapos sa akong mga material possession? Or tinig, makaplagan ba kita na sama sa security guard na bisan nasa bingit ng kamatayan,
Sumakin niya ang ka natin. Dili kita muawa sa mga tao na ang pagtanaw nila sa katapusan sa kalibutan, bahagyo, ayaw ka ba? Dili. Ang atong hinuon ka pagtanaw sa katapusan sa kalibutan, maghahapit punta nato sa pagpangandam o sa pagbinutan. Mas maayo pa na ang atong igahin, ang atong panahon sa pagbalik hinuon sa atong pagtuo sa Dios. Mas maayo pa na instead na una-una ka sa katapusan at sa kalibutan, pagbinutan. May pagbinutan ka kada-alaw. Aron na bisan sa inyong tabo, bisan kanusa ang tabo, kampati ka, na panalitan ka sa Diyos. Kung sa halip na mahadlong ka, maayo ka magputana lang ka sa akong kaugaling. Am I ready? Kunigin na mula sa atin. Instead na unaw na tao sa inyong tabo sa langit, ay pagputana lang ka, at lang matuto. How much do I love others? How much do I serve others? Kumusta niya ito kung ang akong pagpakita o paghigugma sa uban? Kumusta niya ito kung ang akong pagpangalaga sa uban? Nangalaga ba ko o nang hinako? Wala ba ako makurakot sa negosyo sa opisina? Wala ba ako ang gusto niya ang aking lawas pinaami sa bisyo? Di po sa iyo ba ko? Kana may aking pagpana, dili ka hapit na matapos sa kalimutan. Or kung siya may tabon ako sa langit, I do not ask those questions. Ang atong buhato, mabinutan ka. Ang Diyos ipasalan ka nato kaluwas o kanina. Mga igsoon, mangandam ka kada adlaw. Pagka nindog nitunta, kung kada adlaw, naningkamot ka na mabinutan. Pagka nindog nitunta, kung kada adlaw, naningkamot ka na mabinutan. So mga igsoon, wala exempted ano, apil ko, itang tanan, maningkamot ka na magkinabuhin ng Diyos mo. Kaya wala ka kabalo kung saan balik ng Ginoo, sumag-andam ka ng tunay,